nga tambal sa mga katawan pud sa barangay. At least ang mga katawan naa diri mga yuog para sa maintenance nila, naa sila ilusartan karon kaapit naman may ma-approve nimo purchase na pud mi. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita! Yala, sa kagawad, ako may kagawad on health. So, nana po miroy babae, usa ka babae nga siya napuli na ako aron. So, nana po nami gi-allocate na gyud para sa medicine nga para sa the whole year nga tambal sa mga katawan po sa barangay. At least ang mga katawan naa diri mga yuog para sa maintenance nila, naa sila ilusartan karon kaapit naman may ma-approve nimo purchase na pud mi. So, kumusta? Doon na ba tayo midwife on duty kada adlaw? Yes, midwife na mo very active, supportive jud nga sa tanang mga activity pa balon mi diri sa council. So every day naa jud siya din sa health center. Pauban sa BHW nga on duty. So kami karon amo na jud ning gipaangay nga ang among tanod walingon ani ga duty jud siya. Night duty duty on the kada adlaw morning then pagkagabi na po mi assign na pong laing tanod magrubing sila. So wala pa mapumisakyan nan mo nang gaplano mi nga kung nagma-approve na mi gikuan jud nga masakyan pud sa amo ang mga tanod nga inigrubing ba. So plano pud mi nga mo purchase pud mi og handset kay at least naa sila matawagan dayon og naay mga asa dapit ang krimen magtawaganay na. So, ang Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita!